Adunay gamay nga kabaguhan sa traslasyon ibatuman karong tuiga sama sa pagsugat sa imahin ni Senior San Jose sa pagsud pa lang sa boundary sa Mandaue City. Ang report ni Nico Sereno. Subsub na ang pagpangandam sa Mandaue City sa himuong traslasyon karong Biyernes. Sa pipila ka mga edipisyo nga maagian, gipang plastada na ang mga banderitas ug mga banners haom sa nagsingabot nga fiesta. Sa Center Island at bang sa National Shrine of St. Joseph, hingpit sab nga gilimpyuhan. Samtang kaganiha sa utlanan sa Cebu City ug Mandaue na busy kining mga personnel sa DPWH Maintenance Division. Parte sab kini sa maagian sa rota sa traslasyon maong nangandam na lang sab silandaan. Samtang nagpahigayon og final security and coordinating meeting ang mga otoridad kaganiha. Mitambong ang kadagkuan sa lain-laing ahensya, pribadong grupo ug taga-simbahan. Matod sa mga otoridad, andam na ang tanan sa mahitabo karong Biyernes nga gilaumang makadagsa sa libuan ka mga deboto nga mag-atang sa kalsada. Gatusan ka mga pulis sa MCPO ang ipakatap nga abagan sa ubang security personnel ug volunteers. 2 years prior wala man gud tay ingon ani, so nagtuumi o nag-expect me nga mudag sa ato ang mga katawhan. So with that, atong gipadaghan, gi-beef up nato ang ato ang deployment. So mga itong gusto na rin then the rest, katoy katulo, 3, 4, 5, left turn to sila tanan. Then the convoy of LGO, the mayor and the councilor, mo-embark to sila sa Manaog, mukuyog sila sa duha ka image. Gipahibaw ni Monsignor Antonio Medida sa National Shrine nga may gamayng kabag-uhan atol sa traslasyon. Sa pag-abot sa boundary sa Mandaue, sa mga imahen sa balaang bata ug birhen sa Guadalupe, sugaton sila sa imahe ni Senior San Jose nga maoy patron sa syudad. Pag-abot sa boundary Mandaue, mo insert na ang image of Saint Joseph. So tulo na kaimahin ang maabot din. So mo na changes. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.